Hi guys, masuk adlaw ng tanan guys. Bananas papagabril dare sa garden. Kana sa itanam nga sibuyas dagkeun. Sibuyas nga dagkeun. Nara pigag madun ya arang lingin na liwat sa imong naong kalingin. Lingin marang bungon. Na. Naog ka pa jas. No. Uy, what happened? Kumani pa. Ngari kadling dan eh. Ha? Wow. Ang manglod na. Ba't ito na? Tatuli nung malaki. Alright. So, amang dugangan dari ang mga sibuyas guys. Kay alang o ano man, ang agra man rin. Naunag tanong, tulura ka puno. Ang dugangan na si Ja. What's this? Batong? Magtanam dapat sa pagkabilog. Batong guys dia. Magpagas dapat sa batong. So dugangan ni Papa Gabriel dareg amang sibuyas guys. Kay tuluran taon ri kapuno ang angra ba. So jang dugangan. Ay badji day ning kapajasa kay na naman ning gitib nga kon guys dia. Ang babae nga kapayas. So di ba? Kaya babae yarn. Oh guys. Kaya naman ning gawas nga bunga tanawa. Oh. Baji na siya. Bayo to. Ingan to naninda na sibuyas guys. Kaya nang naman ko nga te. Ara lagi tabukan yung sibuyas. Ingan si Jang. Ila ko nang ibutang na guys. Tahup. Tahup sa humay. Kana bitang pakpak pa. Pakpak sa humay. Mama na tawag na sa mga guys. Tahup. Pero kasi sa una guys. Dito si babaw. Itong mga kuan dito si baba sa unahang ngani si bujas. Sus grabe jan tambag ka to ihi ang ibubo guys pero nas punuan di nang danas dahon. Ihi pa no. Aron jan tambag ka lagi. Grabe. Umbati pa der. Si zaman hilig ka guys ug ngana. Ako hindi pa man ko pwede mag joko diha mag tuwad-tuwad mag bugwad-bugwad. Anak-anak kajog bajabas dari tanam si nanay guys kay dagkeun ko ning bajabasa dia usa napud duha grabis na mother ya duha bajabas maneh na duha tulo upat apa kana isang bajabas dari tanam Ibot ba? ha hala na nga ibot bitaw hala buhi di siguro na dyan na ibot hala sayang sayang ang imong bato nga ibot man. Grabe daghana og udlot agalok bati ning gara sa pangudlot. Sigihan mag-usda na magkuha mo ni si Ja. Ano lamian ka jud ang udlot guys. I can't imagine. Tawaran ka lami na kaso. Hanap pa ning akuan ugma kay hanap pa ning lawudjan. Ngana naman na. Ana naman na guys. Padir na ra bay lubi diha. Amping. Pagkumpiyansa. So magtanam das Papa Gabriel guys og batong. Buhi naman dai imong kakamungga dyan dani. Manin taon. Lakatan di. Gato lakatan pud to. Lakatan pud na. Tundan. Tundin. Lakatan og tundan. Tundin. Tundin ko no guys, tundin. Garaan sa kaya guys. Hinamatin bati naman eh. Hala na bunga sa kabuok to ah. Lahi lagi si Jang ko anagab kanong nay batunga. Murag batong. Di lahi jud si Jus kato bitaw hang ipananom danis una. Karang kadyo kahimungahon. Tinga butos na nay. Lahi si Ja batunga. Pinalit ni nga sidling. Lahi ra jud si Ja. Nay. Dali ra na nga kadagnanas. Lahi ra jud ay guys. Kay katong hang itanam dani das nangagi mungahon magato si Ja. Ganahan ko sa kamunggay kay grabe tambag ka budzag guys dia. Parang kadyo ka budzag ka azo. Thank you Lord sa blessings sa topi aron naghana ka jung alukbati budzag to. Pila ka buok? Pila? Kana. Okay, so magtanam na sa Papa Gabriel guys. Magpagas na si Jagbatong. Tung. Tagas maghuga. Grabe pong tagas maghuga. Uy, pili dar ha. Napa? Pili na na.
Tagasag huga gitsang batong guys oy. Agha sa una kay tagduha man kabuok. Tagduha ang itanom. Diba? Doon po. Ha? Tagduha lagi. Managlasyo guys ya. Manggilasyoan kay arong agtubig di mo nga rin sa mga tanom. Kita agbulawas pa pagabaril guys ng ikidman. Oh, nakanagkuhan. Uhipan. Adlag ka ba ng uhipan? Then na guys, super hinlo na ang imong seedling. Your seed. Batong seed. So guys, mas pa Gabriel nagpugas na sa isang batong. Ana, na isang hiniluan, nakang hiniluan. Dapay duha Ano man? A few moments later. Manay ka sa mga sagol sa magbinignit. Kamuti og saging. Diyan si Papa Gabriel to ning palit og munggos. Kay mga sagol og munggos, lamig jud na munggos guys kay humot. So haning pakpakan karon guys ning kamuti og saging. Arongahan na silang mahiwa-hiwa og una. May ka binignit guys, labi nag-ingaron kay ag panahon tugnaw. May kadyo higop-higop og sabaw sa binignit. Guys no. Sana agad pang sakto ra aglo bigas kay arong di ka adyo hapdes. Ang resulta sa binignit. Gawa na may mapalit og sagu. Okay. Ano ka itong merkado. Nasunahan ka naman dari namaligja og kanang munggos. Manang munggos ra imong saguldan ni. Munggos, saging, kamuti, apay sa ni Lami na kadyo guys. Ganing amo sa una guys nga gamarang isagol kamuti ra. Wala mang isagol sa una. Binignit mi. Wala magbinignit mi. Nga dinalian o kamuti ra ug unsay naara nga isagulay og binignit mo ra gud. Anda monggo si dagas baligis ni. Pa? Baligis. Munggos guys balik 20 so tungon ni namo si Ja. Aron man ning daghan na ra. Katenga ra na mga lutuon. Mga isagol sa mga binignit ba. Kudkuran hatid ng giantot guys. Hamagkudkuran yan. Okay. Pwede man siguro sa yellow ning kamutiha guys. Sabi ko yellow ni si Ja. Kato siguro ning ano nang color abi yellow ba ni? Basig yellow ni kawakwak. So upat ra ka buok na ang mga isagol sa kamuti guys. Ya. Mura si Ja mga isagol. Ya bud. Nalira good. Yes no. Fights na ni uy. Ngita pa tang lain. Yes no. Sagol sa atang lamian nga binignits. So kay munggos guys haring tang-un. Pagkatenga da ni among agulayon. Pagkatenga among isagol sa binignit. Kay mga ibilin guys. Para sa among gulay hani nga parisan og ubasa. So kay mga isagol guys. Ito na rin tubig ang kaldero. Hugasan na to siya guys karong mulutaw tong mga white sulod. Nawa pa niya mga hugaw. Nagkadhugas guys. Pagkara na rin ang mga kabuk-kabuk na sa bahay guys. May mga sila na naman mga kwas ice creaman. Ano yung sabon guys. Takang guys, aroma, alatan na ni. Nagmado na lang guys, kaya ang dagmuk. Ito. Pag ako guys, di pa kumuangay nga ni gagmadyan, kaya wako'y makaon. Punapi uban nga ganahan o ga pinuhon. Nag ako kaya di mo ko ganahag pinuhon, kaya wako'y makaon. Di na ma-feel nga na kamuti, ugay mausap. Guys no, kinahanglan din na mausap. Pero ako ang zitag na kamuti. So depende ra lagi sa ganahan. Hindi ko kay ganahan mo kung na mausap. So mo nang medyo dudag ka agahang paghiwa.
Kamuti. Asa ibot-bot. Orang nakakadug-bot-bot tagay ko be. Nakakadug-bot-bot guys oh. Dia buah. Huwag man siguro ni. Kabut-bot guys oh ya. Tay may gusto ko ni. Manta. Panganda pag gamay ra. Manta guys. Nga ang tagbot-bot. Gamayan mo ang adak ko. Gamayan mo ang adak ko. Ano man? Yeah. Kamuti guys haning ako anon. O saging. Di man siya ngay daghan ng saging guys kay aslum. Mo aslum ang basta daghag saging. Pader no. Mo aslum basta daghag saging. Angay ni mga saging na malimang buok ra. Sarap, mo sa pakpak sa kul. Pakpak ko sa gulgan sa Pap Gabriel. Gahapon naman kami mag binignit ka so madadyo nga ng labaman mi. Kapag uli po na magipangkapoy na. Oo nga. Di man dari kapudyon maglaba guys. Kapudyon ta magpasaan sa magkuhan na rin guys kapoy ka na magpasaan sa labhunan na itong ladyo. Muray kapoy. Pero manguso manguan kalami manglaba. Ganahan ko manglaba guys. Kaya hindi naman ang madani o binignit, maglaba mis mga puti. Nagturon. Madyo lang magdi mo bunak ng uwan ka makadakong silpon. Kung bunak kagawan, adi ko padag silpon. Abi. Buti pa din, si Gabriel ng pungkod guys. Mga isalod. Sakay pakya. Okay, so diyan nagamang sagol guys. Kamuti and saging. Kung si Papa Gabriel diyan nag-kod sa lubi. Diyan guys. Bati pa dir. Kaya arong kumuta na aron. Kasi sigaan na rin atang munggos. Kung naunsa na ba ni? Adyo na ba ni? Diyan guys. Kabukang libutin ni. Lamin na si Jagas inta ag ibutang na ni pilit. Kaso may pilit. So karon lamang gong natural nga bugas. Yes no. Kanaya mga ibutang nga bugas guys niya. Saraka takes nga saka taksanan sa rice cooker. Kanaya mga ibutang. Ay kusog man yung tubo. Kaya sa mga lugaw ba kung tubo. Muna guys sa gamang sagol. Mamanagkod ko si Papa Gabriel. So kamutan na ni Ron, piso unja napay lasaw. So duha na sa kamut guys. Unahan ang piso. Sunod ang lasaw. Na. Masa ko guys kayong kanon. Man ko nga magkukib-kib. So then na guys, agamang ispiso nga tuno. Guys, dito na naman sa ispiso guys sa mga sabaw, ha? Hey number. So nagkuwas pa Gabriel og suka guys, nga isang ibutang ang sili kay sa kuno dito sa Valencia. Sa kuno naga sausawan dito. So sa tanawon diri guys, humok na baning munggos. Kay murag gani haraman nagbukaw-bukaw agay. Pura ganita. Pa. Bet nga lilian og humok na ba ni guys. Ilham na jang humok na kamang lutak naman. Ay wa pa man. Gahi pa na. So sigaan san asida karong humok na. Moro ba na magdaog kalami. Isa nas nagdaas kalami guys kanang munggos. Tamot nagisangag na si sa una sa usa gisabuan gilata aron dyan lamia guys. Humutog samot. Oy lata na si guys dia. Alright, lata na gatang munggos. Okay. So na ilunod sila guys kare dia bugas, kamuti o karing saging hanan ni panglunod. Karon humok na ni. Okay. Kamuti. Alright. Karing atong kinasgasgang saging. Karing ilunod ri. Ano, imikos-mikos na yan. Imikos-mikos na yan, guys. So, di na, guys. Nagilunod, karong pahumoko na siya. Naghumok na nila, guys. Hang ilunod ag, ispiso nga, tuno mo to isabaw siya. Last.
Alright. Okay. So, tang takeban karo, bubukaw, ug mahumok na na. So, maghuwat na naman mida ni guys, ug mahumok to sila. Karo malunod na rin, karing piso nga puno. Manailas nga isabaw guys, sa mga binignit. Kaya naghuman na magbinignit guys, maglaba pa sa papagabril, mo ato na pun may simbujugan. So, ato na pun may turon, maglaba mis mga puti. So, mazagaw na guys, ugma, kaya na pa'y masuot ang mga kuyas nga uniform. Tayo dyan puti ni Kuya Gail. Diyan kang kimya to kapit ang uniform. So, karon may mga labay na human na magbinignit. Tilawan guys, ugluto na ba? Okay? Why? Okay, tasang tilawan guys. Tasang tilawan. Humok na, humok. Be? Munggos. Luto na. Kamote. Luto na pod. Hindi. Sagsaging. Hindi. Ay. Luto na. Okay na guys. Hindi. Ano na ilunod guys, karing espiso. Ilunod na espiso guys. Maapas ako. Ako na. Ako. Alright. Okay. Yan na guys, lunod na nahagtuno. Kawon na na siya guys. Kawon sa ni, kaya nagaman. Asukalan na ni. Kanay mo yung gamit guys ya. Brown sugar. Matamis pag atang binignit. Yes no. Nasakto ragad pag katamisan. Ito na katamisan ka ado kay delikado pag atang diabetes na ni si Mako. Palazo in taon. Yes no. Panggana pa. Sukalan na naman guys. Panggana. Kana na 1/4 tataya so o sukal. Yeah. Alright, then na guys, luto na. Dandadan. Yehey. Bukaw na siya guys. So dahil sa palabian o pabukaw guys kay makuan tuno. Nasa din na. So kare guys ang mga sidlan ray among bonanan kay mang dadon dato sa pa. Kay mang labaman mi. Sa mga puti. So ato mi dato mga Picnic. picnic again. Alright. Puna pa din kaya naisud og kubag. Okay. Kasi ni kuliin sa guys, bugnaw-bugnaw na alamian na ni kanon. Kuya paghuka na lagi mo ya. Alright, luto na gamong binignit guys. Zia, nagkaanak ka? Okay. Very good. Alright guys, sama na rin haunon. Karoon di maglabian. Okay, na na guys, sa gamong binignit. Patuban na na, kamato na mi. Zian guys, nagkaanak Zian. Ano ra ka dan ha? Manglabaman mi. Kuya, pagkaano na mo ya? Okay, sumato na mi guys, manglaba mi. Kaana yan? Init ni. Init pa. Init pa kuno guys. Ito na mi guys. Nagdaramig binignit. Dari. Mag-isid sa bonanan. Manglaba mi sa pag-abril. Tauban to sa kimyat. Pero mi dito mga pag malabunan ya. Dara ko kuha niya mag-edit ko dito. Sundan ko edit. To sa pa. Gamay raman na mga labhanan guys. Aga marang tiwasanan nga mga puti. Ansa dera pilabhanan nga mga dikolor. Aman na lang pangipang datanan. Karong wala mi labhanan. Panas pa pagkabril ang pasaan na sa isang sama na pa pasaan na sa pagkabril sa isang eksili ay sa eksili naghanak ka bunga da namin sa ibutang upaklay or dinuguan para na sili ni mother pasaan na sa pagkabril sa isang labhanan mga puti so tumida to si Munjugan guys sa tagtanawon kay gibaha man gabi kasi nangaano na ito ang mga pangkuanan mga sako wala na ngita na may dari ka tungko ang lain gapon pa panglaba na magas kay diha ra majilinta yun sila itong nauna na magpaglaba ba nakakuha sila linta ngayon po kumahadlag og linta pilay pagdagan pilit yes no padap linday yeah tanawin guys wa ba ka maano daglatajan dari. Day, basig nanay hinog agi mo malbiri, day.
Wow, nanay tinamaan na das kimyat nga malbiri guys na. Ay malbiri. Oh, golden berry na sabang na malbiri naman noon. Oy, masok kay sigsig lag tubig, lubog-lubog lamang manager para madaan na guys. Nay golden berry day nagabunga. Daga hinog. Dah hinog di ah. Sus hinog kay lag hinog. Nga na hinog na kana. Daga sang daghan na bunga dari malbiri golden berry di ah. Kenapa? Napa daghan? Ito daghan dani. Ha. Kalau kau. Okay. Nah, day. Nak pun pikas na daghan dana. Na guys, na ito daghan dan hi. Awak na gay, aw day. Ta. Oh, Panguha ng kuya kin-kin ganang buntag pero ang daghan nga puwak to ah, sayang. Kung hinay yan sama, hugman ang atang London Bridge. Basta niya sa katutas, ubos na kapakapa. Ayun na, ning baha gadyo day gabi guys na. Lubog-lubog ang tubig. Pero madara si Ja, ni pagkalubuga. Natin naman si Ja na. Nga naman pader. Nga naman. Ay, okay ra na, uy. Okay ra na. Aga mong labanan, guys na, nalain nagpurma. Kaya katulawam na natambakan. Okay ra noon pa. Okay ra man si Ja. Ay, rara, hadlak magaglinta. Wala day. Hala, kalisid-lisid na stakyag ambak. Aning baha magad gabi guys, dia taman si udarik baha gabi dia. hindi. Very good. Linta siguro. La, sige. Ha? Wa lagi. Ilang bitaw ka maswagit ka. Amang ka manglaba? Anak ka na? Okay, so tumidad to guys. Mas na kamalig-kamalig to. Ato na to mga ngusot si Papa Gabriel. Sumato ko na to. Tabok. Hinay. Isi, maanod ka day. Ay, uwan. Uwan karon. Uwan. Wap. Isi. Udah ko maambak guys. Ambak sa udari. Isus, ano ko. Uwi man. Umaga sa gripo. Ano lagi? Malabanan guys, si aning laom. Prag dari nga laom. Nanalahi na sa purma. Kami nadari noon. Ang kuan ah. Hinlo na. Gibaha man dani gabi eh. Na ilan ka azo na agis baha. Minsan na, ma. Binuungan. Alas Papa Gabriel dari guys noon. Pwede ra ka dari dia papa mangwaswas siya. Dari. Kay laom dari dia. Wa naglaom dari guys nga katong manggi kutkutan nawa. Ato mi datos kamali guys. Nagdaan mo malandong man. Okay. Sudah mi guys. Ito bang uban ko nila ate Jamila anime agi. Naman lagi itong badat. Hari mo to. Alright. So, mi darhi sa kamalig maglingkod. Kaya rin Papa Gabriel maglaba. Kanalagay mo pag. Dani mo? Alright. Yes, Papa Gabriel dari guys ng nabun. Sa ramang baon nga binignit ya. So atang tanawon nga among baon nga binignit guys. Alright, na guys, ang among baon nga binignit. Yummy. Na guys. Na guys, nganta ninjo. Papa Gabriel, pag-snack sa pa. Ha? Mura di man kaas Papa Gabriel guys. Puman mas nang ibanan. Ni dai. Kimyat ang hunaw. Ang kaang kong binignit. Poster. Hinay. Yehe. Sakto agi. Dari. Ada tungku. Tungku. Guys, mga anta lang binignit guys. Alright, nga anta guys. Ug binignit. Yummy ka ajo. Wow. Init. Ngantag binignit. Kadir. May ko Sura katabisun. Sakto ra katabisun day. to ra kamo. Yummy. Yummy guys. Ang libisagin mo. Yummy. Oy. Nalagkaon nalagay si mama. Ayun.
Salamat ka sa pag-uban sa mga daily vlog, guys. Sa mga kada adlaw-adlaw nga vlog. Thank you for always watching, guys. O, moro na yung video karong adlaw, nagbinignit mi. Moto na nam si Papa Gabriel dato sa ipang pagas nga batong. Salamat sa inyong pag-uban naman, guys. Thank you for always watching. Bye-bye. See you sa mga another vlog. God bless and amping mo kanunay, guys. Baboy. Bye-bye, guys. Kay hapon na.